labanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Atong gihandom ug ipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria nining adlawng Sabado, nining sulod nining Santos nga misa. Busa uban kaniya, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, kauswagan sa mga nasod, labi na dinhi sa atong nasod nga nag-ilaid sa daghang mga problema, krisis sa pinansyal o moralidad. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga hatagan unta sa mga grasya ang ilang ikinhanglan karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawa sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa ang gipadayag. Ako si Juan giingnan. Kining duha ka saksi mao ang duha ka kahoyng olibo ug ang duha ka lampara nga anaa atubangan sa Ginoo sa kalibutan. Kun adunay buot mo pasipala kanila, mugula ang kalayo sa ilang baba ug mulaglag sa mga kaaway nila, ug ang tanan nga buot mo pasipala kanila mahiagom sa kamatayon. May gahom sila sa pagtakop sa langit aron dili mo ulan, samtang nagsangyaw sila sa mensahe sa Dios. May gahom usab sila sa paghimong dugo sa mga tubod sa tubig o sa pagpahamtang o mga balatian sa katawhan, bisan unsang panahona nga gusto nila. Unya, human ikasangyaw nila ang mensahe, makig-away kanila ang mananap nga mugula gikan sa kahiladman. Mulampos gayud ang mananap pagbuntog o pagpatay kanila. Magbuyod ang patay nilang lawas didto sa dalan sa dakong syudad, diin gilansang sa krus ang ilang Ginoo. Ang ngalan sa maong syudad nagsimbolo sa Sodoma o Ehipto. Sulod sa tulo ka adlaw ug tunga, ang nagkalain-laing katawhan, banay ug kanasuran, mutan-aw sa ilang mga haya ug dili kini nila ipalubong. Malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon niining duha ka saksi.
Sa ulugo nila kini pinaagi sa paghinatagay og mga gasa, kay gipaantos man pag-ayo ang katawhan ni adtong duha ka propeta. Apan tapos sa tulo ka adlaw ug tunga, gibanhaw sila sa Dios ug nanindog sila ug nalisang pag-ayo ang tanan nga nakakita kanila. Unya nadungog sa duha ka propeta ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon, "Saka kamo ngari." Og mikayab sila ngadto sa langit, sakay sa mga panganod, samtang nagsud-ong kanila ang ilang mga kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dalaygon ang Ginoo, ang akong bato. Dalaygon ang Ginoo, ang akong bato. Dalaygon ang Ginoo, ang akong bato, ang nagabansay sa akong mga kamot alang sa away, ang akong mga tudlo alang sa gubat. Dalaygon ang Ginoo, ang akong bato, ang akong dalangpanan ug akong kuta, akong malig-ong sa libdanan, akong manluluwas, ang akong taming nga akong gisaligan, nga nagabuntog sa katawhan, ubos ka nako. Dalaygon ang Ginoo, ang akong bato. O Diyos, mag-awit ako bagong awit alang kanimo. Sa lira nga napulog kuldas, awiton ko ang imong kadayganan. Ikaw nga naghatag ug kadaugan sa mga hari, ug nagaluwas kang David imong sulugoon. Dalaygon ang Ginoo, ang akong bato. Sa iyong mga salita, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanausap kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. May mga Saduceo nga miduol kang Hesus, kini sila mao ang nag-ingon nga ang mga patay dili mabanhaw. Nangutan na sila kaniya, magtutudlo, nagsulat si Moises niining balaod alang kanato. Kung ang usa ka tawo mamatay og may asawa nga nahibilin apan walay anak,
Ang igsuon ni adtong tawhana kinahanglan mga sawa sa byuda aron manganak sila alang sa namatay. May 7 ka managsuong lalaki ang kamugulangan na minyo ug namatay nga way anak. Unya ang ikaduhang igsuon ng asawa sa byuda ingon man ang ikatulo hangtod nga ang 7 ka managsuon nakapangasawa sa babae ug nangamatay silang tanan nga way anak. Sa katapusan ang babae maoy namatay. Karon sa adlaw nga banhaw na ang mga patay kinsa man siyang asawa nga silang tanan nakapangasawa man kaniya. Sa Jesus mitubag kanila, ang mga lalaki ug babae niining panahona nagminyuay, apan ang mga lalaki ug babae nga angay banhawon ug magkinabuhi sa umaabot nga panahon dili na magminyuay. Sama sila sa mga anghel ug dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanhaw man sila. O gitin-aw gayod ni Moises ang pagmatuod nga banhawon ang mga patay. Sa bahin nga nagasaysay mahitungod sa sampinit nga nagdilaab, naghisgot siya mahitungod sa Ginoo nga mao ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac ug Dios ni Jacob. Kini nagpasabot nga siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay, kay alang kaniya ang tanan buhi. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod miingon, maayong pagkatubag magtutudlo ug wala na sila mangahas pagpangutana kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang Ginoo ra gyud nasayod sa umaabot natong kinabuhi, pero ang iya ladyong giklaro nga mabanhaw gyud ta, dili gyud ta pabilin diha sa kamatayon, mabanhaw gyud. Pero usahay lang kita dili ta motuo nga mabanhaw ta. May pangutan ako na imong tupad na motuo ka nga mabanhaw ka. Yang resulta, harian tas kahadlok, labi na gyud ka ng kahadlok na mamatay. Nya tungod sa atong kahadlok na mamatay, sige tag kaning tigom gyud kay para dili ta masakit, para dili ta mamatay. Nya sa atong pagsigig tigom, siging kana ganing paningkamot nga dili ta masakit, dili ta mamatay, nag-away na ta, sige na tag-away. Hangtod nagsige naggubat ga pinatyanay na. Mo na tungod man as paglikay nga mamatay, nyawa mo tuong mabanhaw, nagpinatyanay na. Nawa pa mahuman ang gubat sa Russia ug sa Ukraine hangtod karon, siging pinatyanay. Nya ang mga drug lords pod, mga drug pushers, drug addicts, aron lang yun mabuhi. Wa mamitagaing trabahong tarong ani buwa man tay pangwartahan aron mabuhi, himot aning illegal aron mabuhi, unyag naay mo palag patya, patay na sad. Ang mga gobyerno sad di siya bati na kay nida, grabe na kay ning sindikato, grabe na kayo ning binuang ato ni silang kuanon santaon, i-raid ng mga kuan kana mga ilang mga negosyo, mga drugs, uban pa, ingon sa tunguban, sige, suway, sa makauna lang, patay sa mga pulis, perting pinatyanay. Nga naman, ni araman gud tagahon-ahon aning kalibutana, nya maglagot ta, kung tudluan ta, unsaon pagbiya dinhi. Labi na sa gitudlo ni Hesus, ingon siya, bulahan mong mga kabos. Nya aron mahimo gyud mong bulahan, pauli sa inyo, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin
ihatag ngadtos mga kabos. Lipay mo ana. Ambot lang. Sige gani kog masiyar nga mahalin ang tanetong slot. Ay no, dako-dako naman sa taghalin, abot na mag 11,151 ka slots. Di ba? Pero nangandoy yung tako, bisag makaabot lang equivalent sa akong edad. Nya, punag duha ka 0 ba? Pila may edad na ako karong November 24, o makaabot ko, kibaw mo? Hala, kibaw lagi mo. Nga-research kita mo. 59 ako. Puhon, pila na lang kaadlaw. Pila naman lang. 5 kaadlaw gikan karon 59 ako. Makaabot lang og mga 5,900 ka slots ang atong halin. Awa na, lipay na ko ana. Nya, mao na inyong i-birthday gift nako. Paabot to na to 5,900 ang halin. Awa, di ba doko-doko na? Dako masagana dapat diri. Lisod kita 100 gani, 5,000 ano. Tana, so good ayog reklamo. Ngano man, ang ato mangkong tendency is tigom. Tigom ba? Nya, naamantay, og mutigom ta, naamantay standard. Tingali, na ninyo, daghan, nakatigom na tingalig mga equivalent sa mga 10,000 ka slots, no? Nanay nakatigom gani tingali og equivalent sa 100,000 ka slots. Pero di ginani mo kuhaan kay ngano man ang imong 100,000 nga slots equivalent ana ba 100,000 ka slots, ang imong target kay 200,000 slots man ang equivalent, di ba? Unyag pangyuan ti ka og bisag 1,000 lang ka slots mo sa kadiya, wapa mo ganini kaabot og 200 imo na nung kuhaan. Pero gamay ra gud unta nang 1,000 ikumparar sa imong 100,000 ka slots, di ba? Unsa ra gud ang 1,000 ka slots, pero di gina nimo kuhaan kay 200,000 baya ang imong sense of security. Di ba? Anha baya ka ma-relax kung moabot kag 200,000 ka slots ang imong matigom, ang imong savings, ang imong salita ka na net worth. Labaw na gyud og imong himuong 1 million ka slots ang imong target. Uy, pader, wa pa ko kaabot og 1 million ka slots. Nako ay taga ilang ta diha og bisag 5,900. Daghan na bitaw na imo, abot na bitaw nag 800,000 ka slots ang imong equivalent. Taga ko na ko 5,900. Ayaw pa dir, uy, kuwangan pa ni. Inigabot na lang anig 1 million ka slots. Tagaan ti kag 1 slot. Ano man mo kasabot? Ingon anak kadaw ang kalibutan, pero salamat sa mga manggihatagon sa atong kwenta-kwenta na atas mga 22 or mga butang na to mga 25,000 katao manggihatago nato dinhi for 3 years. Doon natay namugna nga ingon ani. Pero kung ang kalibutan atong tudluan ani nga maghinatagay ta, di ta maginilugay, maghinatagay, mag-sharing out of love, dili ta manag-away, magkinihaay tungod anang bahandi, masuko ang kalibutan kay tawgo nas kalibutan og inhustisya. Kanang pagpanghatag nga di ka mangayog bayad, that is injustice for the worldly people. Mao na bisag imo pa nang ginikanan, ikihag yun basta dili mo bayad sa utang. Mao na karon. Bisag imo pa nang igsuon, bungulig yun basta ilugan kagamay sa imong kabahinanan. Ana, mao na ang kalibutan. Og mao na gihisgutan tingali sa unang pagbasa ni ay duha ka mga saksi sa Ginoo. Saksi pasabot nagsangyaw sa pagtulunan sa Ginoo, gipatay sa kalibutan. Nagbuyod intaw ng ilang lawas. Nalipay ang kalibutan kay para nila gipaanto sila aning duha ka propeta nga faithful sa Ginoo. Ang ako aning interpretasyon, ang ato ning 2 pillars of the church. Kinsa man? O mo kibaw?
si San Pablo o si San Pedro. Pulos na sila gipatay, pero mga ligo na silang saksi ni Kristo. Si San Pablo o si San Pedro. Nya gipatay sila kay aron mahilom ang ilang sangyaw, di ba? Si San Pablo gasigi magsangyaw nga ayaw gid anang kwarta. Si San Pedro sad mao gihapon, ayaw mo pangayog bayad sa inyong pag-alagad. Ana, kisa bagoy malipay ani? Kamo, ganahan mong musunod sa gisangyaw ni San Pablo o ni San Pedro? Ha? Ilhan man na. Pero ang resulta, pagpatay na nila tungod kay nagsunod mas Ginoo, nabanhaw, nibangon o nalisang ang kalibutan nga nagtan-aw nilang nibangon, nga naabli ang langit, ningon ang Ginoo sa kadiri. O tuan na ron sila dito, enjoy na kayo. 3 days and a half lang, kuno, nibangon na. Magtanang na mangutanan ako, Pader, kana bang mamatay nga tao, pila man gyud kaadlaw nga mubiya na siya dinhi. Nako, wa ko kay bao, pero naman sa Bible nga 3 days si Kristo na banhaw. Basig 3 days. Balik na nasa gibutang sa Bible nga 40 days si Kristo una pa ni sakas langit. 40 days after sa iyang kamatayon. Basig 40 days mo balhin na ngadto sa impierno or ngadto sa langit. Wata kay baw. Ginoo rin na ibaw ana. Pero mabanhaw. Mabanhaw ra gyud. Mabuhi ra gyud. Unya ang nakaapan or ang ikapan ang nakalahi kay ini kabanhaw nato wa nata magkinahanglan aning mga human and material securities. Kanang pagkaasawa, pagkabana, ato manang security. Madam, ingon nita, kaluoy mga pari, way asawa. Okay, para kung nato, mura ba og kumpleto ang kinabuhi, basta na'y asawa. Pero pagkadaghang bana nga naibog sa pari, sa hayahayang pader, oy, way asawa. Sus, kapuya ni nga ng asawa. Ay, kang mga bana karon, lipay mo, nga namoy asawa? O nagantos? Pundot lang ninyo. Nya kamo sang mga asawa, security na ninyo kinabuhi ang inyong bana, secured mo, labi nagmagsige na nagtan-aw dia sa cellphone, secured pa mo o insecure na? Oy, luos lamog pang ukoy-ukoy ang inyong bana kay insecured kay mo. Oo na. So dili na ta magkinahanglan ana matud pa ni Kristo. Ang ato ng security, ang Ginoo na, siya na atong amahan. Nya kani mga material things, biyaan ni nato tanan. Kakita ana, bisag unsa kadato sa tao, inig kamatay, anha ra gyud siya musod anang iyang lungon. Ang uban gani anha na nang earn. Ang gamay na lang jud kayo, kugos-kugoso na lang. Oh, ana-anao na lang. Tanawa, lingian na imong tupad. Ingna siya, pauli ra gyud tas lungon. Sige, ingna. Pauli ra gyud tas lungon ani. Or anak bakas earn. Ikaw pili lang ka asa man ka, ato kas lungon o anak kas earn. Ora na tong paulian, dinhis kalibutan. Pero kung magsunod tas Ginoo sa iyang pagtulunan sama sa mahal nga Birhen Maria nga faithful until the end. Matud pa ni Kristo, kinsa tong mamatay uban kanako, mabanhaw sad uban kanako. Faithful until the end, hangtod sa kamatayon. Mao tong duha ka pillars of faith katong propetang gihisgutan diri sa unang pagbasa, nagpabilin silang ligon hangtod sa kamatayon. Kamo, ligon ka mo. Di mo madaan ang mga marites. Di mo madaan. Nahabitay ni ingon ako, Pader, ang akong bana ba, 22 years naman tingito sila sa pagka-minyo. Ingon siya, nangabit gyud Pader. Nangabit gyud unya. Panagsa na lang mo uli diri. Purti na rabang sa putuna, bisag purti na nakong paubos Pader. Sige na kong dawat niya pasaylo. Ang batasan Pader, purti lang niya pong rabihan. Nausap gid siya Pader. Nakahuna-huna na lang ko nga mo give up. Hana siya.
di na nako makaya. Kamo, mga asawa, inyong bana murag buutan kay una, human sa mga 30 katuig ninyong minyo, ni kalit lang og tipas tuan na sa silingan. Nya sa puto na kaayo, manapat pagyod. Unsa man, mo give up o muonong? Uy. Og dili man asawa, ala sige aritas bana. Mukalit lang inyong asawa kay bisag murag sikanhan na nagnaom na biya mo palit og sikanhan. Na magani mo palit og scrap. Na mo palit og scrap. So posible gina nga mahalin na. Simbak ko lang og mahalin. Nya ang inyo pag yung driver mo ay nakahalin. Unsa man? Mo give up o mo onong? Sige, tubag mo diya. Ang nindot yun, unongi na. Gamay na lang kaing kuwang. O moabot na mong 30 katuig sa inyong kaminyoon, gamay na lang kuwang. Mga di na nakaabot o mga 20 katuig, patay na na. Unongi lang, unongi. Gamay na lang. Nya, makapahimos dahil ka sa resurrection, the joy, the eternal glory in heaven. Gamay ra kayong pag-antos. Mabutan na karon ako din antos-antos mangining sige tag palit baligya aning slot uwaw biya kayo baga na biya kay kognaw uwaw baya nya mingom sang Ginoo nako gamay na lay kuwang layo na kay na nimo mga 20 ka tuig human na din ka mamaligyag slots ana pero ang nakapalit og ikaw nga namaligya kuyog mo diri sa langit nindot no nang di ko muundang og baligya ako man jud kasuhay ang baligya mauwaw man jud ko ana karon ra jud ko nagsigig baligya og slat nga perti na ginakong bagaag now para sa Ginoo para sa simbahan og para sa ninyo nga doon na mo'y opportunity to share in a godly way sa inyong mga bahandi nga natigom di ba nindot kay na magwa mo na nalipay gina manindog na lang ta mga igsoon mudangop kita nga malaumon sa grasya o gugma sa atong langit ng amahan ug masaligon kitang moingon dungga kami nangamuyo kami kanimo amahan dungga kami nangamuyo kami kanimo amahan alang sa simbahan nga ang pagkamaunungon sa tanan maoy magbugkos kanato ngadto kang Kristo ug mapaambit ang pagtuo ngadto sa tibuok kalibutan mangamuyo kita sa Ginoo dungga kami nangamuyo kami kanimo amahan alang sa mga namunuan sa gobyerno nga mopatigbabaw ang gugma sa pag-alagad ngadto sa tanan kabusman o adunahan mangamuyo kita sa Ginoo dungga kami nangamuyo kami kanimo amahan alang sa mga mag-uuma, mga mangingisda o uban pang mitrabaho pinaagi sa singot, nga makita na sa kadaghanan ang ilang kabililhon, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami nangamuyo kami kanimo amahan. Alang kanato nga kining Eukaristiya mubugko sa atong pag-inig suunay ug mapatubo sa atong gugma sa usag-usa, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami nangamuyo kami kanimo amahan. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami nangamuyo kami kanimo amahan. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami nangamuyo kami kanimo amahan. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami nangamuyo kami kanimo amahan.
alang sa mga matuohon nga mihalina nga ang kahayag ni Kristo mugiya kanila ngadto sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami nangamuyo kami kanimo, Amahan. Amahan, ang among pangaliya nagikan sa among kasing-kasing. Busa dawata kini kay among gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadaig kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaligtasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaligtasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa wagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabaling. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inaha nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, buabot ka na mo ang imong harian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa'yo mayon sa langit. Ang kalandon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawan, upasayo kami sa among mga sala. Sa mga nakasala ka na mo, o dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinulualuwas sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manahaw sa kanim. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulan ka sa mga babae nga tanan. Bubulan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inan sa Diyos, iampu mo kami, mga makasasala, karunong sa atak na sa kamatayon. Karunong sa atak na sa Mag-ampo kita. Ginoo, human makaambit sa kaluwasan nga dayon nangayo nga maglipay kami kanunay sa kapuno sa imong grasya, ug nga mahiagom kami sa imong kanunayng panabang tungod sa paghandom namo sa inahan sa imong anak, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad
nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon, aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga way pagkapalong magdan-ag kanila. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkabanhaw. Nya munindot raning pagkabanhaw basta maunongon gid tas Ginoo og pagtuman siyang kabubuton hangtod sa katapusan. So salamat sa miunong nato dinhi pinaagis pagsigig palit og slots. So ang atong total nga halin karon niabot nag 11,151 slots, naapay 43,849 slots nga nahibilin. So atong pakpakan ang namalit ni salamat kay. Gusto mo atong birthday challenge? Bilahan mo ito. Sige, atong suwayan. Na to makaabot ba ito? 59,000, ano na ito pala ito? 5,900 ka slots. So, sige. Ang Ginoo, manaa kaninyo. Mana sa kanila. O manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesucristo, nausabi ito